Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 14, giuluhan og ang iyang pag-absuelto. Ang atong teksto makita sa Juan 8:11. Dili usab ako hukom kanimo, lumakaw ka ug ayaw na pagpakasala. Kapaglaom, matod pa ni Elizabeth, naabsuelto ako dili tungod kay ako inosente, kundi tungod kay ang pulis wala mo tungha. Nagpadulhog pugikan sa bungtod padulong nga dalan. Adunay daghang mga truck nga nangadto nganhi sa dalan. Og nagplano ako nga musabay sa mas kalit nga mga apa nga gibutangan sa dalan aron madunay temporary nga agianan. Usa ka pulis nga nagpatrolya sa kadalanan ang naghuna-huna nga nakasala ko. Mao nga iya akong gipahunong o gitikitan. Nakadesisyon ko nga mubarog batok niini nga kalapasan sa korte. Apan sa diha nga gitawag ang akong ngalan, ang opisyal wala dito og naabsuelto na akong daan tungod kay wala man siya. Sa diha nga ang babae nga mananapaw gipadala kang Hesus, ang mga nanag-akusar kaniya miadto bitbit ang ilang mga Biblia. Tinaw kayo siya nga nasakpan nga nanapaw, 1:8:4. Og higayon na nila kadto aron makaigo og duha ka langgam sa usa ka bato. Patyon ang babae og sulayan si Hesus aron akusaran siya. Diha sa kasuguan si Moses nagsugo kanato nga ang ingon kaniya kinahanglan gayud patyon pinaagi sa pagbato. Unsa may imo ikasulti may tungod kaniya. Maalamon gayud nga nagpahimutang ang litag. Ang ilang problema ubos sa balaod sa Roma, mao nga ang mga Hudiyo walay pagtugot sa pagpahamtang sa silot nga kamatayon. Juan 18:31. Busa kon si Jesus moingon, sige, batuha siya. Mahimo sila nga moadto sa mga otoridad sa Roma ug mahimo og sumbong bato kaniya. Kung siya moingon, pasakdi siya. Mahimo sila nga moakusar kaniya sa paglapas sa balaod ni Moises og mukuha sa iyang katakos sa kamagtutudlo. Usa kadto ka maalamon nga litag, kinsa kaninyo ang walay sala, maoy paunahag labay kaniyag bato. Siya maingon, ang babae sad-an og si Jesus lang mao ang bugtong angayan nga makabato. Apan iyang giwala ang pagbato tungod kay sa moabot nga pipila ka mga adlaw. Siya mismo nga dawat sa silot nga angayan kaniya. Sa diha nga si Jesus na lang og ang babaye ang atua didto, siya maingon, babaye, wala ba'y mihukom kanimong silot? Siya mitubag, wala senyor. Og si Jesus maingon, dili ko usab ikaw hukman, lakaw. Sugod karon ayaw na pagpakasala. Si Jesus kanunay nagasulti sa sama nga pasunod. Una, dili usab ako muhukom. Unya lumakaw ka, ayaw na pagpakasala. Kapaglaom, ang Dios nagtinguha nga kita magkinabuhi sa masimsog nga atong kalipay, apan dili gayud niya balihon ang pasunod. Ang iyang sugo kanunay madagayaon nga pagkinabuhi alang sa iyang himaya ug alang sa mga giunhan ug maayong balita sa pag-absuelto. Roma 8:1. Tungod kay iya nang gibiyaan ang bili. Salamat, Jesus. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon na mo nga man sa langit, amo karong ginatubag ang hangyo na Ginoong Hesus nga among susihon ang among kasing-kasing sa matinud-anon gayud aron among madawat ang imong grasya nga giandam alang sa mga tuo kaniya sa ngalan ni Hesus. Amen.